Legend. 5 seconds till the enemy reaches the battle. Smash them. All trolls. Oh, diri sa top na po, diri sa top, diri sa top. You have slain an enemy. Patay mo. Double kill. An enemy has been slain. An ally has been slain. Agay, namatay ko. Defeat. Uy, Marlon, kita ata sa karaan nga picture? Katong naa sa po sa Facebook? Nabiyain mo malula ato. Ha? Wala ko kita. Unsay naa sa karaan nga picture? Na, kisigila mo bag-NL. Mao ka diha. Tara, ato-ato sa rotisi og dati mga pamutana. Tara, atong adtuon. Aron mga tana kita, bahin sa karaang picture o kasaysayan sa poblasyon. Relatisi! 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 Bless me, Lula! Uy, Marlon! Magkunsa naman po ka diri? Magdula na po kang email? Hala, ayaw diri pagdula. Ay, Lula! Nga araunta may pangutana, kabahin sa karaang picture, awa, lantawa, o ang kasaysayan sa poblasyon. Ay, hala, dali mo diri. Og paminaw og tarong sa ako ang mga ipangsaysay kabahin sa kiniadtong poblasyon. Kaniadtong panahon, adunay barangay nga gihinganlan og poblasyon. Kini mao ang sentro sa hinatilan nga ang mga lumulupyo sa paradahan, kabatuan, sentro, kalubihan, gilungsuran ug kambugulan nga nagkahiusa sa pagpanikay-sikay. Ang mga katawhan sa poblasyon kay matinabangon, matinahuron ug mahigugmaon. Kini kay tungod sa atong patron sa tibuok barangay mao ang Birheng Maria nga si Corazon de Maria. Kanus aday natukod ang kapilya sa Corazon de Maria Relatisi. Ang kapilya sa Corazon de Maria natukod ni adtong 1961 at bang sa balay ni Lola Atring. Ug tungod sa kasing-kasing ni Maria nahimugso ang panaghigugma. Gugma sa tinabangay o panikay-sikay, gugma sa panaghiusa o gugma nga naghugpong sa mga katawhan. Mao kini ang kasaysayan sa poblasyon. Maong Marlon, mga bata, ayaw kini ninyo kalimti o ipasa kini sa sunod nga henerasyon aron sa umaabot. Dili o dili kini makalimtan kay kini ang bulawang bahandi. Ug sa kanunay, giyahan kita sa mahal nga patron nga si Corazon de Maria. Oo, Lulatisi. Salamat kaayo. Ay hala, fiesta man na ikaroon sa poblasyon. Tara, manglantaw kita ug saksihan nato ang panagkigugma ug manayaw ug magsadya kita. Garbo sa poblasyon. Panagigugma, poblasyon, jihupong, gugma o grasya sa baryo amang danggo. Sa ngalan ni Corazon de Maria, kami mag-awit, magsayaw, magpasalamat. Pukaw ang buntag, sa yutang nga buhi, nag-uma ang mga kamot, tanumok paglaw. Sa baybay nga malinaw, nangista sa kabuntagon, gasa sa kinabuhi, amang gidayeg, ugi pa si garbo. Panikay-sikay sa mga katawhan, tulo sa singot, halat sa kalampusan. Luyo sa kalisod, may pagtinabangay, poblasyon nagbarog, maligon ug buwatan. Panagigugma sa poblasyon, gugma nga nagahupong sa tanang katawan. Kalipay paningkamot ug panagiusa, amang ihalad kang Corazon de Maria. Panagigugma sa poblasyon, kusog sa kabatan-onan, gugma sa katigulangan, tibuok barangay usa ang tingog, sa pista nga puno sa grasya ug kalipay. Tigulang patanon, mananayaw sa kalsada, sa singina nga makabungog, nagdala sa kultura, nagbuilog ang panlantaw, maghiusa sa kagmaon, sa panagigugma, kita ang sugilanon. Mga linggaw sa plaza, bibo nga sayaw-sayaw, mga tambol misinggit na danag ang adlaw. Ang tanang paningkamot, gisaw ulog sa pista, panaghiusa, paghigugma ang tinuod nga kadawgan.
Panagigugma sa poblasyon, gugma nga nagahupong sa tanang katawan. Kalipay paning kamot ug panagiusa, amang ihalad kang Corazon de Maria. Panagigugma sa poblasyon, kusog sa kabatan-onan, gugma sa katigulangan, tibuok barangay usa ang tingog, sa pistang nga puno sa grasya ug kalipay. Corazon de Maria, amang patrona, ikaw ang lamdag sa among panaw. Sa tanang buhat, anaang ang imong grasya, ang among baryo imong yung gipanalipdan. Panagigugma sa poblasyon kami nagahiusa, sa gugma ug paningkamot among pista, kang Corazon de Maria ang tanang pasalamat. Kini ang among garbo, among gugma. Panagigugma sa poblasyon,